and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Temporaryo lang iyang pag-amnesia, tita. Wagoy Clarix aron. Ay, makaingon tang Mayra nga to ni Wina, no? Pero kung ato yun sa tao na natabo niya o sa iyang pamilya, maluoy po ta niya. Muna'y angay tang bation nga to ni Wena. Kinahanglang ato siyang sabtun. Unsa itong kalibutan nga kung mamaayo na siya, mahimo pa siyang kapuslan sa katilingban. Mao. Maugi ka na may tabo kang winaan? Dili ka. Kadlo ka na kitsa sa mga tao? Uy, kakuyam sa na uy. Unsa man siya? Ongo nga kadlukan gyud sa mga tao? Wa ko masayod unsay gisaligan ni Wina. Nga kung mubahad, iya ginitumanon. Mubayad ag kriminal. Dili na pa kauban ang iyang amahan sa nakit ang mga patay sa ilang bayi. Mabay buot ni mo ipasabot karol. Nga mahimo kag iyang amahan. Mo iyang gisaligan? Ay, kiwa ba ako gisulti nga ingon anak, ha? Husto na mo. Husto na. Kumusta man ang mga tao? Nahatagan ba ang tanan sa mga relief goods? Natagan day uy. Do na magani ta. May dawat pagid ka, auntie. Nga doon naman tayo kapuyan. Ay, uy, tuwa man ta sa listahan. Ay, sagdi na lang, good unta. Kung doon na pa'y magkinahanglan ang lugar sa ato atong ihatag, ha? Nga, nag-agi na pagsukmagay ang pagpanghatag sa mga relief goods ay hangtod si Kapitan na ingon o si Manny Pacquiao. Ang tawag ikatagpawan. No, Jude. Sawa pa dihang ilang gipangandoy, siging handom. Unya sa dihang miapwet, hapit na lang mo patay, aron maangkon ang iyang gipangandoy. O sa ingon mo ate, temporary ang pagka-amnesia ni Wena. Mamatoy, ilang gisulti ni Dayan og Jay. Nganong temporaryo raman? Gilaos na lang yun untang iyang pagka-amnesia. Ano wa na'y kontrabida? Nagtuo sa day ka. Nga mabalhin pa ang kinaiya ni Wina. Unsay buot mo ipasabot? Kung sa ka kiniyesta o, mara ginat siya. Hadlong ka si Jay nga tigarig. Mas labaw pa niyang kamangtas. Unsay? Unsa? Hinoon, nalipay si Jay nga namnesia si Wina. Kay wala mahimutang sa makuyaw nga kahimtang ang iyang manghod. Murag daghan naman kay kag nasayran mahitungod ni anang mga tawhana. Gibaharan di ni Wina ang manghod ni Jay. Ay, sobra pa. Sila yung tanan. Huton ka nagpatay ni Wina kung dili si Jay makigrelasyon niya. Oy kalain, mamugos di ay siya. Ay, mauna! Patay magkayo si Wina ni Jay. O niya si Jay kay patay magkayong Dayan. Na, daghan ang patay. Huwag na may tabo. Ay, maulog ginay akong gipanaganaan sa dihang misod gud og relasyon ng akong anak. Ay, nagkabala kami lay. Kay dako na si Dayan. Og magkamaon na siyang modesisyon, alang siyang kaugalingon. Unya, ingon ana nga doon naman ding babae nga magpakabo ang pag-ayo ni Anang Jay. Malinawon ka ng iyang huna-huna. O gano'n dili man. Nga tinudanay man ang pagbati ni Jay. Wa na mo'y mahimo, kay nagbuwag naman silang duha, di ba? Diba kwit ni Jay ang maong sitwasyon, oy? Ay, si Jay pa'y nakig-ole. Ay, ang siya may nakigbuwag. Kung ngilad ba arong paminawon, ang lalaki mo ay nakigbuwag. Tungon pa sa mga sa kabulhanan sa kadaghanan. Ingon man sa kinabuhi ni Dayan. Pero karon nga, nasyatik na ang kanahan. Usay na syatek ba? Daoy, namnesia, good! Wa ka ba'y nabantayan dito sa ospital, Anastasia? Sama pa ng lit sa unsakap. Nga may tao nga magsusi sa kahimtang ni Wena. Wa man kap. Hantod karon, wa pa gyud balita may tungod sa iyang amahan. Husto tuod kap no. Mayon tag naluwas ang iyang amahan. Aron dunay kabanay si Wena nga madangpan sa higayon nga makagawa sa sis ospital. Kinahanglan gyud nga masayran, hain ron ang amahan ni Wena. Kap, doon na ba'y misteryo nga naglimin sa pagkatao sa amahan ni Wena? Dili mo ba makita ang matuod nga pagkatao sa iyang amahan? Wa ko'y gahom nga ingon anak, Kap.
Ang talan-ahon nga akong makita, mukalit lang pagsiak sa akong mga mata. Mo magani hinungdan nga ning uwahing talan-ahon. Nakasinggit ko tungod kay murag mabuak ang akong uo. Gikasubo ko, Anastasia. Sakripisyo gidi ay ang imong gibuhat. Sakripisyo nga alang sa uban. Pagpakaaron ingnon. Nga para sa mga tao nga nasilag nako, bakak o akusahan pa ko nga usa ka buang. Ikaw ba? Wala gyud may bili para nimo? Nganong nakasulti ka gud ana ma? Saon kadto ra bang Anastasia ang importante gud alang nimo? Kung namatay pa ko tungod di adtong katapusang pagtayog, ako na lang untang patayng lawas ang imong makita. Unsa? Ha! Nagkumbitay taong ko diha sa may bintana kay nahagtos ang ako untang gikuptan sa pagtayog. Naingon kog hinayhay, wa kang mahibaw ana. Mao ba? Daghan pa kayo mga biktimang among giatiman ma. Oh! Nganong lain may imong giatiman? Kumusta naman si Wina? Okay naman siya. Nalipay kas nahitabo ni Wina. Ngano ka kung nakasulti ka man ni anak ma? Agang! Naamnisya gud siya. Ha! Pertigid ni mong lipayan no, nga nalimot siya siyang bahad ni mo. Ngano ma? Nalipay ka na yung gibaharan ko? Gusto ka na mawa ka nato si Butsoy? Ang sapot ni mong ipasabot. Dili ko hatagan o katumanan ang bahad ni Wina. Unsa? Mangita kong paagi aron maluwas mo. Pero dili mahitabo nga ihatag kong akong lawas niya ato babayana. Wa ko mahigugman ni Wina. Ug ang pagpakig-uban ko niya, mao ang ako kamatayon. Ay, salamat Kap. Nga wa ginakabantay sa tong pagbiya sa tong barangay. Nalingaw ang mga tao sa mga relief goods nga ilang nadawat. Naghimo dayon sila bye-bye aron ilang kapuy-an. Looy kay sila Kap. Kay sayuta lang sila nga tug. Bisag doon na pa sila panig, di ba? Pero, nakabantay ka, Kap. Unsa karon? At iya pa sabay nga nalusno. Wag yun na to makita, no? Nga misibat sa atong pagrosaryo kada gabi is kapilya. Ako mo'y una nagkabantay, Carol. O gani, ako na silang nasudyaan. Mo pa, Kap? Kap, sugo gid ay si Dayan sa langit, Kap, no? Dali kayong malimot ang mga tao. Kung makatagamtam nagkabulahanan, mao ka na hinungdan nga mangita ang labaw makagagahom og usa sa iyang mga anak aron buhatong instrumento nga mahibalik sa iyang gingharian ang mga linalang. Katong dili magpakabana, malaglag yun. Kap. Salamat na lang, auntie, nga gamay rag kadaot ang kapilya. Mali pang matuod, day. Nga way basta-bastang makaamong-among sabay sa Diyos. Nakakita ka ni Day Carol, auntie? Unsa na? Dali mo! Dali mo bantay, ha? Tigali kung saan ka na ng mga tao nga nagpaingon nga ni. Huwag mo ko isa nila, auntie. Kusa nga nung mahadlo ka man. Uy! Mari! Mao ni Anastasia. Ang makakita sumabot. Hoy! Kontinuon kang makakita sumabot, bebe. Sultihin ka namin tanan, be. Onsay imo nakita sa among umabot, ha? Saman. Makapatukod ba may balik sa among mga bay? Ayaw ninyo say pa ang ako mga nakita. Dili kini ako. Mukalit lang kini pagpakita nga dunay kaubang mensahe. Si mensahe kun. Si mensahe. Nga mabalik na kita sa Dios. Mamuya tong hangpo ng iyang pagtulunan ug likayan ang pagpakasa. Mangingilad ka. Hoy! Ngano ko taong ngano na ninyo mangingilan ng ako magkumangkon, ha? Wa ba gid mo magkasabot? May gitugahan ang tuwa sa langit aron mga luwas ang tanan. Di ka sa pagkalaglag og mapunta ta sa impyerno. Ako ko na, be. Gunitin ka mo ito ko, be. Kanawa ko, no? Kung mudaw pagkusluto. Katagaan ka ka. Bisan pa ba ning katalagban nga miabot nato? Ang inyo lang gihapong interes nag ipatigbabaw.
Pinangga ta sa labaw makagagahom. Gusto niya nga maandam ta ang atong kaugalingon. Ya, buti masabot din eh. Ay, mangingilad na siya. Mangilan ang bayana. Matotoo nga magkakita sumabot. Mauna! Ngayon nakita ni katalagman nga miabot na mo. Mauna! Busa, amo siyang gidool. Para makita kung sa'yo nagpaabot ang sunahan. Mauna siya! Mauna! Amo siya gipahutan na kung... Ako, nagpatagaan ko niya. ikaw lagi. Nagpatagaan, magkadaw pagkos luto. Huwag katagaan. Mauna! Huwag pasagad na ng tawa na. Hoy, hoy! Abayhan na. Angay siyang manubag sa kadaot nga nahitabo sa among pagpuyo! Di ba? Sigid sa man ninyo may malinis ug limpyo nga pagkatao. Duol ka mo og suwayon sa pagpanamas-tama si Anastasia. Uy. Suwayon ninyo sa pagpangimaraot. Tingog lang do, pagawas ang mangga nimo. Nagtuo mo nga nalipay ko sa giingon ninyong gahom nga ako karong nahuptan. Hangitan ka mag... Dili ka na tinuod. Kay mag-antos ko sa kumakita. Gusto kong mahimong normal sama ninyo. Ayaw pagtuo nga ikinusara ka Anastasia sa imong pagpakigbisog alang sa kabulahanan sa katawhan. Ingon mas kinaiyahan. Anastasia, kitsa ka man. Kauban mo ako hangtod ang akong kasing-kasing. Salamat, Jay. Oy! Mahawan mo din oy! Musa! Kula pa si Anastasia o kang among pag-ampo! Gilamoy na mo si Uta! Oy, simbak ko! Bayot ka! Simbak ko kang bayot ka na ko! Mahawan mo din ay! Kailam yun! Oy, dali ba? Wah! Boy! Maglumitado! Saman! Bayot! Bariya! Apil-apil mo bayot! Auntie Husto na. Do! Maamong ka lang tungod na ako. Ayaw pagsulti ni Anaan. Oh, Andam kami ibuhis sa among kaugalingon. Labi na ko. Alang og tungod nimo. Kining... Wasan ako gamay. Wala kayo kong maglagot. Ari lang ko sa kawas ha. Pagsulti mo mayo di ha. Ayaw na paghilak. Ganit ha. Oh, ipahid ni si mga luha. Salamat kaayo, Jay. Kinahanglan nga dili ka na mulakaw nga mag-inusara. Daghan usab og mga alipuris ang demonyo aros pagbuntog sa mga anak sa Dios. Daghan pagid ang dili paandam inikabot sa katapusan sa kalibutan, Jay. Gusto ko unta. Kasi dili pa ka na maabot ang maong higayon. Kita na kauban sa umabot atong mga anak. Jay. Ipanumpa ko. Kung hatagan lang ko ni muglaing higayon, wa na'y bahad nga makatandog pa sa itong relasyon. Ipanumpa ko na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!